Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Ug karon, ania ang inyong anchorman. Nimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes o pizza 22 na mga kahigalaan. Ining buwan karon mahigala sa Mayo tuig 2025. Straight to the sa point. gihapon hatagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mahigala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna mahigala sa atong iskutanan karon buntaga. Kanindot ni ato mga discussions karon mga sukintig paminaw. Aha. Pailin-ilin lang tas to mga issues aritas national o karon mobalik ta sa lokal kay murag di amay nindot nga issue diri sa Kapitolyo. Uhahay. Nga anda nagpagtagad rumuntaga mga kagalaan. Gobernador Gwendolyn Garcia ni saway sa laing suway nga matud pa pagsuspenso kaniya, pagpasuspenso kaniya sa nahabiling kapin sa usa ka buwan nga iyang termino. Straight to the point. Dunay laing kaso nga gipasaka bato kaniya ngadto sa ombudsman. May labot sa Cebu Bus Rapid Transit Project. Straight to the point. At nagpagtagad lubutaga sa banuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin 1.2 billion pesos. Ato ning hatagag pagtagad sa mga higala. Nga supplemental budget wa matuki sa Hunta Provincial sa Sugbo atol sa gipatawag nga special session kagahapon. Tungod kay wa magkakurom ang mga miyembro sa provincial board. Straight to the point. Ato ning hatagan sa pagtagad mga kagalaan ha. Unsa man ning supplemental budget ngano man ning gikinahanglan man ang special session ani. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad mahigala unya kini ni ang budget karong tuiga. Pila may budget gid karong tuiga sa probinsya sa Sugbo. Pwede ba natong malili kini mong budget? Asa man dapit ang prioridad ani inday ken? Ang prioridad sa pagbutang o kwarta, no? Straight to the point. Kay kinamang parehas balay budget mo, nana ra man na, more or less nana ra ba, no? Mag-budget ka day para sa bugas, day para sa kuha, no? Inana. So inigbutang sa budget, kinahanglan gyud mga higala nga mataga ang pagtagad to mga basic nga mga services. Hain man dapitan eh. So ato ning tagaag pagtagad mahigala unya unsa man ning 1.2 billion pesos kadako ba ning kwarta ha? Kini ni ang ipalabang unta kagahapon. Straight to the point. Pero wa madayon mga higala kay wa magkakurom, wa manunga ang mga board members. Straight to the point. Ang nanunga mahigala 5 lang ka mga board members. Ang nito nga mga sukitig paminaw, no? 5 lang ang nito nga. O na nga wa magkakurom kay 18 man sila kabuok, no? So ang mga tao atong iexplikar mahigala kay nitingog naman ini ron si board member Borgonya, unya nitingog sad si board member Corominas, So asa man nilang duha ang sakto ani? Unya ato lang sa tagag pagtagad with all due fairness sa duha mga higala. Og unya atong i-discuss ni karong taon apan ang mga tao murag mas malipay man nga wa manunga ang mga board members day.
tagag pagtagad mahigala kay special session gusto nga ipalabang ang 1.2 billion. Straight to the point. Dako ning kwartaha oy. 1.2 billion. Nga gustong idali mahigala nga ma-approve na gyud kagahapon. Ato ning hatagag pagtagad mahigala unsa man ning paraasa da ini mga kahigalaan. Unya unsa man to katinuod to nga pinangga baka niya ning tabugon o kining dumanhog day? Dako man ning kwartang ihagbong dito napita. Straight to the point. Ay butaga tagaan tanig pagtagad mga higala sa atong pagmanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Muna nga sa nahabilin nga mga adlaw ni Gobernador Gwendolyn Garcia diri sa Kapitolyo, doon na sa suspension nakakuha sa TRO. Kanang TRO pwede pa na nilang questionon sad mga sukid ti paminaw karon dunay bag-o na pod nga matud pagipasaka nga pagpasuspension niya. Usay makaingon ta mahigala nga ay nalan niyo pasagdi nas gobernador gamay naman na ng mga adlaw niya. Sa pikas bahin makaingon po ng uban nga kinahanglan gyud nga ko na lang uy kay manghilabot pa manggihapon bisan og gamay na lang adlaw. Kining 1.2 billion di ba ni pwede nga unya na lang ni tukion inig administrasyon ni Pambari 4? Straight to the point. Kay total gamay naman lang unya mas mayo siguro ni Governor Gwen. Kutob naman siya sa June 30, pwedeng maglingaw-lingaw na lang siya indekin. Ato pagtagad mahigala mo ra magmas malipay pa mga subuanon og mo report lang ka sa opisina Gov Gwen unya chill lang ka ba? Kay mo report ka sa opisina nga mong labot pa sa mga binilyon mo naman og makang-amang mga subuanon Gov. 1.2 billion man ni Gov, ha? Straight to the Ato ni point. tagag pagtagad lumuntaga mahigala kada bang manglabot mut pasabot ba mo touch ka mo imo pa yung mo apil-apil pa ay na lang total gamay naman lang ning imo mo nang para nako mingon nako nga ay na lang ninyo tadugas Governor Gwen sagdin lang siya nan kutob naman siya sa June 30 tingaw-lingaw na lang kadiha mas malipay po mga subuanon hinuon day chill lang ka report ka sa opisina pagwapa ka diha no okay na lang na Gov kay mulihok-lihok pa kadiha bida enjoy na lang niya Gov okay ra gyud mapasayloon na ang mga subuanon nga at least chill ba. Kaya mabati ko mga subuanon may pag-report sa opisina ipalabang mga higala dali ang 1.2 billion may mga subuanon rumag matagak ta nga sa atong lingkuranan samtang mga pita. Ato lang ni agi katawa mga sukid tig paminaw ha. Mabitay ko ba nga kini ni ang ako di ko mamasangil ng gobernador unsa ha. Ako di ko kuan mga higala ako ba lang nga Gob. Gamay naman lang ning mga adlaw nimo. Sagdi na lang na Gob oy ha. 1.2 billion ba man gyud ni Gob nga kini ni ang paspasan pag kini ni ang approve special session gud imo gipatawag. Siyempre ang mga tao maingon mo na bag mahingang ha special session. Gituyo gyud mahigala nga dunay special session anoy palabang kining 1.2 billion unsa day nang kuana. Ngano gyud nga unsa kadinalian kana? Ha? Kini ni ang mas malipay pa muna nga akong giingon. Dunay katarungan si board member Borgonya. Dunay katarungan si board member Corominas. Akong i-discuss ni karon. Ang mga subuano nagtan-aw ninyo ha? Nagtan-aw ninyo. Aron nga maklaro ta ni. Unya kini ni ang mas malipay pa man mga subuano dahil sa salamat taon nga manunga to mga board members wa matuki. Ay mayo ganit taon kay way kurom. Karon buntaga tagan tanig pagtagad mga kaigalaan sa atong pagbanuban ni ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Klaruhay lang ta total. Wa naman ta June 30 naman lang kakutob Gov Gwen. Ay na lang kay pag pangukay da Gov oy. Kana bang nga mo ba unta ba nga kanang kuno lang diha kanang chill lang diha. Report ka din ha. Kini ni ang mga pika diha ana lang mas malipay man mga subuanon day. Chill pagwapa ana unya papurma-purma ana no unya dayon sunod-sunuron sa kamera kana okay na lang na kay kung mulabot pa ka sa budget mo ingong mga tao nga agoy to naman pon mura man hinuon og muhiyak ang tiyan sa mga subuanon. Karon butaga ato lang ang agi katawa ha kay kining 1.2 billion nga kini ni ang ipaaprobahan kwarta ba sa katawhan ha. So mo nga kini ni ang unya dali ba kay special session medyo
natural gyud sa mga tao nga mura og mo kang sila gamay. Unsa man ni ko ana ngano man? Di ba ni pwede nga kinini ang alang na lang ni sa umaabot unya nga panggobyerno? Kinini ang puli naman sa pambari 4 niya. But akong ipasalig ni mo gob nga kini kang pambari 4 kami dos media amo lagi po sa bantayan hasta ni mga board members, no? Nga kanabang klaro-klaro ba? So karon natural ang media mo bantay, medyo makuan magud ta kay para nako magud. Ang uban mingon nya la nagbagulbol sang ngano nakakuha TRO para nako nga sige na lang ng TRO. Okay na lang na total gamay naman na yung time. Ang problema ron gamay time. Namang gyapoy mga buhaton god. Ato ni tagag pagtagad rubuntaga mga kaigsunan ha. Ako di man kumutuo ba nga si Gobernador Gwendolyn Garcia kinini ang unsa gid siya no nga kanabang no di kumutuog mga dautan nga kuan ni Gobernador Gwen oy. Buutan man si Gobernador Gwen ha. Buutan man ni kabuutan man oy. Ayaw na lang ng 1.2 billion para sa sunod na lang nga kuan inday ken sa bag-o ba nga hunta provincial, no? Buutan man si Gob, oy. Hindi mo kumutuo nga unsa ba? Buutan man si Gob. Nadalig pagtagad rubuntaga sa Banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Si point. Bukal Jan Ismael Borgonya gikan sa Tercero Distrito sa Sugbo mo'y namahayag yun. Nga dili sa gustong mahimong kabahin. Mo nang wa sa mutunga gahapon. Kuyaw ning statement ni board member Borgonya ha. Mo na ang mga Subuano nagtanaw ba? Tingala gyud sila. Gubguen ako, di mo kumutuo gubguen nga unsa ka dautan ka ba? Nga na di ko mutuo oy. Ang ako ba nga buutan man ka guba? Buutan mas gubguen oy. Pero ang ato ba ang mga Subuanon mula sa bagkurat pa ha? 1.2 billion ipalabang sa special session? Naman ha? Ang mo ba nga gob gamay naman lang nimong mga adlaw at silsila lang diha. Report diya sa opisina. Unya, pagwapa-gwapa, purma-purma diha napita, ang mga branded nimo. No, nindot ka ng mga branded nimo kana paso-paso diha. Mas malipay pa mga Subuano niya. Chill pawa sa stress ba. Pero og mo imo pa yung kini ang manduan na diha nga ang 1.2 billion ilabang ipaspasi kay special session eh. Ang mga Subuano natural mo bag ha. Unsa ning kalaki ha? So man nga si board member kini ni ang Jan Ismael Borgonya sa 3rd District ni buhi og statement yun. Wa sa mutunga gahapon. Why korom? Daghaman ni mga board members yung mutunga. Si board member Borgonya ni issue statement og matod pa niya mga higala nga dili sa gustong mahimo ngano wa sa mutunga. Dili sa gustong mahimong kabahin sa iyang gihulagway nga in bad faith nga pag-aprobar sa maong supplemental budget nga klarong makaapekto sa paglingkod unya sa bag-ong gobernador nga si Pambari 4. Straight to the point. Mo na pamahayag ni Borgonya. Doon na po'y pamahayag si Tata Corominas, nindot sad mga higala. Atong tukion mga kaigsunan ha, kaingon si Tata dahil nga, nito nga sila dito, wa mang pasabot nga, mubutar sila mga higala unsa. So, posibleng nito nga sa dito, pero wa na, magpabaw dahil nga, mubuto siya. Sige, kana na ang board member Tata Corominas, tanawon ka na mo ha, unsaon ni mo pagbuto ni, ha? Unya, labi nas panahon nga si Gob Pam na inaa, nga mutunga gid mo session ha, kining mga nitunga kaghapon, mayo og perfect attendance gid mo pohon, ha? Ato lang ning agi katawa mga sukid tigpaminaw, kay kanang pwede bitaw nga mo tambong ka sa session day, umang pasabot nga unsay imong buto ana. So panalitag magsesyon amo kang tan-awon kung unsaon nimo pagbuto ha. Straight to the point. Kay aron ang mga tawo masayod ba nga unsay trabaho sa mga board members og ni-approve sila og wa, labi na unya kung mga proyekto na, labi na unya kung mga projects or mga i-implementar mahigala nga kaayuhan para sa mga pobre, tan-awon na mo kung unsaon nimo pagbuto. Straight to the point. Para butaga taganda nagpagtagat sa Banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin kanhi Tourism Secretary S. Durano gikuha na ni incoming Governor Pambari 4 aron mahimo niyang Special Advisor for Economic and Political Affairs sa probinsya. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ni ila na sa mga individual nga nagpaluyo sa nag-viral nga online investment scam
Straight to the point. Sa kauluhan, Senador Bongo ni Butyag nga sila si Senate President Francis Chis Escudero o Senator-elect Vicente Soto III pulos na ngayo og suporta gikan sa Duterte Bloc alang sa pagka-Senate President sa ika-20 na unya, ika-28 na Congress. Straight to the point. Kay karon may gala murag ang leadership ni Chis Escudero ron sa Senado medyo alanganin day. Doon na hohungihong nga pulihan siya ni Senator-elect Vicente Soto. So tanaw-no ni mga kagalaan. So mi reach out sa Duterte Bloc kay dako-dako man ang Duterte Bloc na karon nang napita day. O ingon sabi sa duha nga gustong pabilin si Chis Escudero pagka Senate President. Si Senator-elect Tito Soto sad gusto po niya mahimong Senate President. So tagantang ni pagtagad kay kanot Duterte Bloc nga kana si Bongo, si De La Rosa, si Marcoleta, si Ruben Padilla. Ubay-ubay na sa mahigala. Maapil pa na si Amy Marcos o si Camille Villar. Sila si Kwanday, kining Alan Peter Cayetano. Maapil sa diya. Kana sila mahigala mga Villar. Ang mga Estrada na napita ron. Tagantang ni pagtagad sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini ug uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.